Nagpabiling piskay og malinaw ang usa ka lugar sa lungsod sa Arakan, Cotabato nga roasting site kung pahulayan sa Island Flying Fox ug Large Flying Fox kon kabog. Kini ang nasubay sa Sendro Matalam og Practicumers nga mga estudyante sa forestry sa Cotabato Foundation College of Science and Technology sa ilang gipahigayon nga monitoring sa mga kabog sa Kulaman Valley sa Arakan, Cotabato. Ilang gibana-bana nga adunay 4,000 ka mga kabog ang nagpahulay sa lugar nga nakuhaan pa nila og video. Nagkumpayot ang mga kabog sa 37 ka mga punuan nga daw bunga sa prutas nga lantawon. Sumala sa DNR, dili na bag-o sa komunidad ang pag-amping ug pag-conserve sa mga kabog. Sanglit daho kining tabang sa Forest Conservation ug Restoration kay manubo ra usab ang liso nga ginakaon niini nga prutas. Ubos sa Republic Act 9147 kun the Wildlife Resources Conservation and Protection Act, nakaangkla dinhi ang paghatag og protection sa mga wildlife species og sa ilang habitat ug ang makasupak niini masilutan og pagkapreso hangtod 12 ka tuig ug pamultahon hangtod 1 million pesos. Busa nanawagan ang DNR SOC Sergeant sa katawhan nga dili pasipad-an ug abusohon ang kinaiyahan labi na ang mga kabog. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe!